Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Musta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Sa dili pa akong basahon ning naay pipila nga nag-comment no. O shout out day ko no kang Daniel Habuan. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no, Daniel Habuan o kang James Savero. Ang ganda ng sound effect mo sa intro. Salamat kayo no. James Savero, salamat kayo no. Sa pagdahil sa akong effect sa intro. Thank you kayo no. James. O kang Paul J. Manito. Salamat sa drama idol. Makapaminaw na sad ko nagkadugay, nagkalami ang dagan sa drama. Shout out tayo no sa tanan nga naminaw para makilala North Cotabato. Okay, salamat kayo no. Paul J. Manito o Osbunto, shout out niya no sa tanan nga naminaw para makilala North Cotabato. Thank you kayo no. Sa tanan nga nagsunod aning drama, salamat kayo sa pagpaminaw no. Kung palihog ko og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung nakoy bag-ong i-upload no nga mga sumpay nga sugilanon nagikan sa aming drama. O karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. You're the eternal song inside my heart. Ikaw, God. Tuod ay... Lando, o ba niyo niya akong maasabuntag ka? Asa man ta? Sa lugar ng gipoy ani Salas. Unsa? Ipapangita gini Sir Alejandro sa Salas. Tinuod ka? Seryoso gid si Sir Alejandro nga makit-an ka ng silis? Mahal kaayo niya si Salas. Pero kung ato ning makit-an, di ka nga pasakitan lang ni Ma'am Julia? Naibaw na ka sa batasan ni ng Ma'am Julia? Ay kabala ka. Di na niya mapasakitan ka ng Salas. O gano'n nakasiguro ka man, Helena? Ha? Gano'n sigurado man kaayo ka? Nga di ka pasakitan ni Ma'am Julia ka ng silis? Tungod kay na ako. Nga mula ba niya? Oh. Buhaton ko ang tanan nga malipay si Sir Alejandro Lando. Pero, musamot nga kontrahan ka anak ni Ma'am Julia. Bahala na. Ang importante nga mahatagan ako gatumanan ng pangandoy ni Sir Alejandro nga. Nga unsa? Nga makapangayo sa pasaylo ni Anang Salas. Ugma ha. It's a date. Unsa may atong buhaton karon, Franco? Sa pagkakaroon, Julia, mukalma lang ulit. Pabuto na ako nga makasulti na si Mandy. Grabe gyud ang bunugan ni Mandy. Oh, mura siya gitabangan ako sa kabarangay. Unsa? Kinsa man ka kining mga tawhana? Ambot lang. Kana ako subayon. Kinahanglang mailhan ko kung kinsa kini mga tao nga midapal kahilina. Nanunya, kita. Magunsa man kita karon, ha? Mukalma lang ulit karon. O panindi ang lihok ni Lina. Dilip na ito siya mahimong hilaptan karon. Tungod ining mga tao nga nagbahat ako. Sir Alejandro, manglakaw na Mixelando. At doon na namo ang dapit ni Salas. Ihatag kini niya. Sobre? Oo. Ako ka ng suwat para kang silis. Ihatag ka na niya. Sige. Ako nang ihatag ni Salas. Pero ikaw, okay ra ka din, Si Manang Remo at Manako. Kunwa din si Julia. Sige, sir. Manglakaw na Mixelando. Unsa man ang gibitbit ni mga sobre? Suwatin ni Sir Alejandro para kang Salas. Oh, nagtuog din siya nga makita na to si Siles? Oh,
Elena? Kahilakon ka? Laloy lang ko ni Sir Alejandro. Dako man gid iyang tinguha gud nga makitaan kini si Celes. Nag-uol ka? Helena, di mo angay nga silusuhon ang sitwasyon. Igo ka lang mitabag ni Sir Alejandro. Ayok pa daw sa imong kaluoy. Kaya ikay masakit, ana. Di lang kalikayan, Lando. Naloy kay ko niya. Tuod, layo pa ba tas lugar nga atong atuan? Layo-layo pa. Unsa naman si Alejandro sa taas? Ay, nakakaon na ang taon, kay naamay nurse na kukihan. Kalain bagtuno ana imong sinutihan manang? Ha? Eh, di manggod. Normal raman ni nako. Lando! Lando! Nang lakaw sila sa landog Helena, ma'am. Nang lakaw? Asa man sila? Nganong nagkuyog manggid sila duha? Kuan. May pangitaon ko no sila. Unsa may ilang pagitaon? Si Celes. Nasab! Gisugo sila ni Sir Alejandro. Panuway! Panuway! Si Sir Alejandro Panuway? Oh, itoan, milabyog ng sampus maldita. Nindo talong palaguto na ning Ma'am Julia. Alejandro! Alejandro! Ngano ka, Julia? Unsa magitrabaho anang Helena din eh? Ha, Alejandro? Magbantay nimo o mangita ni Celes? Sa pagkakaroon, mangita ni Siles. Kay gusto kong mahibaw kung nakagawas na ba siya sa prisuhan. Unsa? Gusto kong makakita ni Siles nga maayo ra ang iyang kahimtang. Gusto kang makakita sa kriminal? Oh. Kriminal si Celes. Busa, dili kaangay nga mangayo og pasaylo niya. Gawas, Julia! Dili na ko masugot nga mutunog pa ining dapita si Celes, Alejandro. Dili! Ngano man, suod mo siyang higala, nalimot ka. Oh. Ngano, Julia? Nganong kalit kang nausab sa imong higala, Julia? Asawa na ko nimo. Ug dili ko musugot nga labason pa ninyo ang inyong pagkamakasasa ining panahon na. Magmahay ka kung patumbon mo pagbalik si Celes ining baya. Magmahay ka, Alejandro. Ay! Ngano niya kasgawas mo tama na? Naniid ka? Ha? Uy, lulawa, ma'am. Uy, maghatod unta ko ining akong linabhan nga sapot ni Sir Alejandro. Walang kumusod kay nang isog man ka, ma'am. Imo man gipanghagisan ang masakiton. May katungod kong mangisog niya kay asawa ko. Kala eh. Nanay kita. Layo-layo man gini nagdapitas lungsod, no? Muna na yung address nga giingon ni Sir Alejandro. Nakaanhi ka na ba ining dapita? Wah, karon pa. Dali, mangutan na ta ng mga kabalayan sa unahan. Ipisi ko, be. Ma? Pero sa sayong gisapot. Taas lagay mo tingog sa taas. Gipalagot ko sa imong amahan. Nga naman. Giaway na sa mong masakiton. Makalagot ang tawana. Nga bang mula matagdili tag-iya ining payam, ma? Kita ang tag-iya ining tanan, Shane. Ang katigayunan ni Papa nimo. Kita ang tag-iya. Kung mamatay na si Papa Alejandro, ma, ato na ning tanan. Pero, mahimusab nga, iyan ang ibilin sa lain. Unsa? Ma,
Nahibaw na ko. Kung nga nung dili yun mo piya din ka na si Helena. Nga naman ko no. Basi kipasaliga na ni Papa si Helena nga tagagpahin siyang kapilin. Unsa? Ha! Kana gyung higayuna nga magkamatay ming duha. Ayaw yun pagsugot ma ha? Nga taga na si Helena ni Papa bisag kwarta nga kabilin ma. Dili ka na mahitabo, Shane. Ako ang asawa. Kung mamatay ang imong amahan, ako na ang magbuot sa tanan niyang katigayunan. Tuwara ang bahay nga gitudlo sa tiguang nga kanhibay ni Siles. Gubao naman ang baya. Mauni ang bahay ni Celes? Guba naman ang atupin eh. Tanaw na ko ang luyo ha. Basin ay bahay nga doon din eh. Mauni ng imong bahay, Masalas. Kalisod ka na isa maghintang sa unang panahon. Helena, dali agad. Tanawa na yung. Unsa man imong gitanaw diha? May mga gamit pa ba din diri nga donut na? Gamit sa babae. Basin kang Salas na. O baka siyang mama. Mga sinina gid ni Salas. Anawa. Donut naman kayo na, Helena. Pero, maklaro pa. Kasagaran mga binuwakan. Lando, tabangi ko po kainin mga nadunot nga mga butang. Tabangi ko. Tagsa-tagsa ko tali ko kay. Unsa may pagitaon ni mo diha? Pictures. Basin ko na. Pandali picture si Salas din eh. Gusto ko makakita sa dawa ng Salas sa Batanon pa siya. Helena. Sige na, Lando. Ingon ka anak ka desperada nga makakita sa dagwan ni Siles. Ha? Gano'n ba di ay naunsa man ko? Sobra ra imong reaksyon. Gusto lang ko makakita sa naong ang Salas. Kinahanglan gud ay nga mohila ka. Ha? Helena, magpaybuong ka. Unsa? Ganong mahibong mo ka na ako. Okay na ko. Excited na ko nga makakita sa naong sa babae nga tinuod nga gimahal ni Sir Alejandro. Nga naman. Na-absorb lang tingali na ako ang tinutanay nga gugma ni Sir Alejandro ni Ining Salas. Mao nga gusto ko nga makonect sila pagbalik. O gusto mo umaanay anak, ha? Unsa? Helena, dili magkaayo ng Siles nga mahibalik sa kinabuhi ni Sir Alejandro. Lando, kung dili man mabalik sa Celes sa kinabuhi ni Sir Alejandro, bisa na iyang kagahapon na mabuhi pagbalik. Aron sakitan si Sarah? Ug masuko si Ma'am Julia? Unya ikaw nasab ang pahimungtan sa kasuko ni Ma'am? Bahala na. Helena! Lando, please, ayokong tagda. Tabangi lang ko. O gayong hatagig laing kahulugan ng akong gipati. Ingon man ang akong lihok. Sa pagkakaroon, gusto lang ko makakita sa naong anang Salas. Sige. Tabangan ka okay diha. Basin tuod ko, doon yung mga nabilin diha, yung mga karaan pictures. Salamat. Okay. Dito ka magsugod og okay. Ari ko diri. Naara ang duyan nga nagdaog di malas sa akong kinabuhi. Wow! Yan ba kapihan mo ni mo dito sa sala? Ganahan lang kong magpaso-paso ining atong panimay, Shane. Lakaw, pagkuha
o gunting. Unsaon man imong gunting? Akong iputol anang duyan sa mga panuway. Unsa? Uy, kasaya nga ako nimo ng putlon, ma. Ginahan ba ako magduyan-duyan na ya? Kinahanglang maputol na. Kay nagdanag kasakitan na ako. Ha? Unsa may istorya ng maong duyan, ma? Mao ka na ang paboritong duyan sa kabit sa imong amahan, si Celes. Unsa? Nahibaw ka ba? Kung nga nung naana diha, Wa. Okay ba? tungod ni Celes. Gipabutangan gyud kini ni Alejandro diha ang duyan tungod ni Celes. Unsa? Busa. Hinahanglan nato ng putlon. Yan na. Pagkuha gunting. Ah, okay, ma. Sa kapit din na sa kong amahan ng Diana, pas, ako na putlon. Siles. Dili ko makatugot nga magsamok-samok ka pa sa among kinabuhi. Pabason ko ang tanang butang mo pahinomdom ni Alejandro nimo. Naggahi sa yuta naman yung ubang butang. Tugdalas kataas sa panahon nga, wala ni Mati man baya. Buslot na kayo ang ato. Kinahala makakita tag pictures ni Salas din eh. Kinahanglan gyud. Murag pictures pa ni. Oh, hain man. Hain. Niyara oh. Oh, nipilit sa sahog. Murag picture yung tuod na. Hinaya ko kang lando. Hinaya lang. Frame sa picture kini. Frame tuod ka na sa picture. Nagkob. Unya, gikaunas anay. Hinayas pag-ukang. Oh. Nana. Naukang ko na. Gikan sa sahog. Frame tuod kini. Og may retrato si Sod. Pero dili naman maklaro. Napapas na ang picture sa sud. Pero purma pag yung buhok. Og, ingon man yung abaga. Babae siya, Lando. Babae tuod kini. Ako ning kadon. Og kanang ubang sinina diha ang nadunot na. Oh, Helena. Gusto ko nga ma-restore kini mga butang. Bisan gamay lang. Helena. Wa na kay makuha ang picture. Linya na lang na sa buhok ug sa abaga ang maklaro. Bahala na. Ako ning kadon. Ako ning ibutang siyang kwarto. Kagit sa kwarto. Sa kwarto ni Salas dito sa bayis mga katabang. Ma? Mama? Dala ang gunting, oh. Kadugay ba nimong nabalik, Shane? Ang bina... Ako na lang. Ako na lang guntingan ng duyana na. Dagko na nga pisi. Ako na. Okay. Celes, wala mo yan dumanang duyan ni Alejandro. Sorry ka na lang, ha? Kaya ako na ning putlon. Tabangan ka ma. Magwa kong martil yung ay kadugmok anang kahoy nga lingkuranan. Celes, gikasilagan ta ka. Gikasilagan ta ka. Nan, nasundan ako sa plastik ang tanang butang dinhi nga gusto nimong dadon sa bahay.
Salamat, Lando. Ato ba kining i-report ni Sir Alejandro? Dili na kinahanglan. Ha? Di ni mo pahibawon si Sir Alejandro ini mga butang nga gikuha ta dinhi sa bahay ni Tusiles? Dili. Para ako lang ni. Para imo? Gusto kong buhion ang kagahapon ni Silas, Lando. Og nagkinahanglan ko siya mga butang. Helena. Mamauli na ba ta? Mangutan na natos mga silingan. Kung may balita ba sila bahay ni Silas. Maguba kang duyana ka. Dili ka na malingkuran ni Celes. Dili na. Musugod sa deka na mo balik ang kabit ni Papa Dinhi. Dili na mahitabo. Dili na, Sid. Pero, kinahanglan gubuon ang tanan nilang handumanan ni Alejandro. Ay, wa naman may makabalita ba ang Celes? Sukad siya mapreso? Naibaw ka ba, Lola, kung ngano na preso ka na si Siles? Kuan. Ayaw niya, ha? Kuan. Nakapatay man ko na to. Kinsa man yung napatay, Lola? Nakaila ka? Kuan. Ang iyang agawon. Agawon? Nakaila ka ba singan siyang agawon na napatay niya, Lola? Dogay naman kaayo to, oy. Nalimot na ko. Unsa may iyang agawon nga napatay? Babae o lalaki? Ambot. Nalimot na ko, Ondo. Dogay naman ko to. Mao ba? Lola, unsa pa may mahinumduman ni mo ni Silas? Kuan. Sa bata pa siya. Magsige to og kanta-kanta. Mao nga dadon to kanunay sa iyang inahan. Kay pakantahon sa mga pista. Mao ba? Mauna nga nailahan siya nga mukanta sa bata pa. Pero, pagkadalaga na, hilo mo naman kaayo. Wa na ko kabati nga mikanta to siya. Wa na yun ka makahinumdum nga nabalik pa si dinhi, hila? O nakagawas na ba siya? Sukad mapreso si Celes. Wa naman ko makabalita niya. Kamu pa ang nakahisgot og balik niya. Ila ba ginang yuta nga gibarugan sa guba ni nilang bay? Napalit naman ko no kana. Pero, wa man sad atiman na sa nakapalit. Kaysa may nakapalit, anak, Lola? Wasad ko mahibaw, ana, Inday. Basta, kailain ang tag-iya ni Ana. Kaysa may gipalitan anang yuta, Lola. Nga napariso man ka ng Silas. Ambot lang. Basta kailain ang tag-iya ni Ana. Dili na naila ni Celes. Pero, wasad ka na gamita. Dugay naman diya nga gipasagdan na. Amo na lang ng palimpyuhan o siyahay. Kay mahadlok may nga po'y anog beten. Salamat, Lola, ha? Ay, time sa kinsa man di ay mo. Pariente ni Silas, Lola. Helena. Sige, Lola. Ato na mi. Mingaw pa man ang bay. Malahos na lang ko sa bahay sa luyo. Unya,
ako ni hatod anang mga gamit nga nakuha ta sa guba nga bahay ni Siles? Oh, ako na. Salamat sa mong pag-uban ako, ha? Kinahanglan ako malimpyuhan kining dana kong butang. Ang gikan sa bahay ni Mama Salas. Kiusa ba rin yung duya ni Salas? Gego ba? Angal ka? Wa mo'y katungon ka mo gubana! Wa! O kinsa kang musulti nga wa mi katungod nga muguba sa mga butang inibaya? Ha? Hoy! Gagang Helena! Nalimot ka nga ang akong inahan ang Rayna inimbaya? Pero nahibaw gid mo kung unsa ka pinangga ni Sir Alejandro kini maong duyan. Ha! Kining maong duyan ang mupahinumdum kanunay ni Alejandro sa iyang kabit. Busa, kinahal mawagtang kini dinhe. Mauna! Gigubasa ding duyana ang view ining dapita, uy! Wa siya makaguba. Simbolo siya sa tinuod nga gugma. Gugma? Ma? Nahibaw ko kung nanong giinitan ni mo bisan duyan na lang ni Celes. Tungod kay hangtod karon, si Celes pagihapon ng tag-iyas kasing-kasing ni Sir Alejandro. Hala! Agisag ba man ni Mus kinahili na, Ma'am Julia? Tako man ang imong baba, tiguang! Bisan unsa pa'y buhaton ni mo, Ma'am Julia. Dili na ni mo maangkon ang kasing-kasing ni Sir Alejandro. Og ako ang saksi, ana. Ha! Hilasagod ni mong manulti, day. Kaayo ba yan imong tukon, Helena, uy? Suway to. Ikaw sa hospital. Hoy! Mga katabang lang mo. Ayaw mo pagsukol o agahon. Kanang imong ngilaad nga batasan nga nakaingon. Nga lisod kang mahalon, Ma'am Julia. Way magbuot na ako kung unsay akong buhaton ining bayan. Bisag sunugon ko pa kini. O sige! Sige, sunuga! Kay mo saksi mi batok ni mo! Oh, Kung masunog ng bayan, no? Ikaw ang nagsunog! mga panuway! Musaksi sa Mami! Buset mong tanan! Nakarecord usab sa akong phone ang imong panganti, Ma'am Julia. Busa, may ebidensya nami kung may sunugon man kay ni baya. Mga panuway mo! Mga buset! Mutikil pa unta mong tanan! Oy, simbako ka, Ma'am Julia! Oy, simbako paulis na mulong! Unsa man ka, Ma'am Shin? Ganahan ka mo sunog ining baya? Ay, mga buwisit, ma! Uy, hala. Nagsug pa ang mga maldita. Ay, karon. Magkapahungaw na gayod ko sa akong kalagot ni anang duha. Kay naan na mo nga akong alalay. Magsuka na gayod og ba si Ma'am Julia karon. Kaluoy sa duyan ni Sir. Alejandro, pasaylo ako. Oh, Julia, Nakasa ko nimo. Dako kayo ang akong sa... unsa man sa imong nabuhat nga sa Julia. Napungot manggod ko. Wa na ko makapugong sa akong kalagot nga gipapangita nimo si Celes. Mao nga unsa. Unsay gibuhat mo, Julia? Akong kiguba ang duyan sa luyo. Unsa? Alejandro, nadalang ko sa akong kalagot. Unsaon nga, nagisakitan ko sa imong gibuhat karon. Asawa gud ko nimo. Unya mo yano ka lang og panugo nila ni Helena nga pangitaon si Celes. Wa naman kay respeto na ako. Bisag gamay na lang. Oh, Nganong dili naman lang nimo kalimtan si Celes, ha? Alejandro? samtang dili pa ko makapanghayo og pasaylo kang Silis. Dili ko mahimutang, Julia. Pero kriminal ka tong babayana. Siya ang dunay sa nimo. Angay lang nga siya mga pasaylo nimo. Dako ko og sa niya.
Siya lagi ang dunay sa nimo. Gusto na, Julia. Alejandro, Pasayloon ko ikaw sa imong pagguba sa duyan sa luyo karon. Pero ayaw na kinigpun ipa. Nagkasabot ka. Ug ayaw hilabti si Helena sa akong gisugo niya. Kung dili ka gustong masuko ko nimo. Ayaw kong pasok, Julia. Oo, sige. Dili na nako hilabtan si Helena. Sige. Biyain ako dinhi. Mukaon ka na. Si Helena na ang muatiman sa akong pagkaon. Kay niya na siya gawas na. Wa na ka ba masuko na ako, Alejandro? Gipasaylo talaga. Oh, salamat. Animal ni kinabuhi, Dili naman hinuon ko makalihok ini sa akong gustong ilihok. Kinikip si Helena. Siya ang nakaingon sa tanan. Siya yun. Anong hilakan mo ginani mo ng mga butangan, Helena? Naluoy ng kustuyan ni Salas. Oh. Helena, di man tingali maayo nga pasubrahan mo ang pagsimpatiya kang Sir Alejandro. O sabay gusto ni mong akong buhaton. Pasag na lang si Ma'am Julia. Nga tampukon sa buko-buko niyang bana. Klaro na kaayo. Nga giluiba ni Sir Alejandro. O ang duyan ni Celes ang gipahimungtan siyang kalagot nako. Ingon man ni Sir Alejandro. Gusto ka. Pero wa na tayo mahimuan ng ato mga agawon, Helena. Kung gusto ka o kalinaw, pahawa na lang din, he. Oh, mahimo man nga kitang duha ang mamahawa. Mangita tag lang ang agawon. Dili, Nando. May lain kong plano. Oh, unsa man na? Tabangi kong makaila. Sa nakapalit sa yuta ang gibarugan sa bahay ni Celes. Nga naman. Gusto kong paliton ang maong yuta. Unsa? Nga naman. Ganahan ko sa maong damit. Helena. Gusto na, Mandi. Sir Franco, Ako. Gusto na pamati mo si Malawas. sakit kayo at ibuo kong kalawasan, sir. Saban, kailan ka ba sa kulatan mo? Sir, pero kailan ko, sir, pero madlo ko nila. Kinsa mo sila? Kung anong ilamang ginipinsahan si Lina. Uyuan ni Lina ang tiguang murag leader nila, sir. Usa, tunay uyuan si Lina ni ining dapitan. Mauna, Sir Franco. Wa lang ko nila padya kay wa mo sugot si Lina. Usa, Mga kilir ang paryente ng Helena, sir. Kuyaw kayo mga lihok. Sir, surrender na lang ko. Mamatay ko kung dunay mahitabo ni Helena. Apil ka. usa. Di na lang nato ilaptan si Helena, sir. Laban ako ugma kini mga panapon nga among naugkat sa bahay ni Mama. Og kining frame sa picture nga napapas na. Ako ding limpyahan og maayo. Diya ka sa kwarto nga tinapan? Ibutanan ako din yung mga nakuha ta sa bahay ni Salas. Helena, nahibaw ko nga may gitago ka na ako. Lando, misulti na ko ni mo sa rason kung nga na interes ko ni Salas og sa iyong mga butang. Lahi ang nakita ko, Helena. Unsa man ang nakita nimo? Sa ako nakita ganin ang reaksyon nimo. Nga naghila ka nga nangukay sa mga nadunot ng mga butang ni Siles. Mura ka og Mura ko unsa, Lando. mura kang namatian. Helena, unsa man gyud sa imong kinabuhi si Siles? Unsa? Klaro kayo nga doon na kay koneksyon ining Siles. Kay kunwa pa,
di ka makauna-una sa pagpalit sa iyong yuta. Kinsa ka magyud, Helena? Please. Sultihi ko sa tinuod. Lando, Klaro na kayo, Helena, sa mga lihok na may koneksyon ka na ng Siles. gusto ka. Daan pa ko. Ang akong koneksyon ni Celes. Mao ang... Unsa mo si Siles? Kana ang tubaga. Unsay relasyon mo na ng Siles? Klaro kayo nga duol siya sa imong lughan, Helena. Gusto ka. Dool siya sa akong dugan. Mao nga gusto ko makailan niya. Gusto ko makakita siyang naong. Wa pa nimo matubag akong pangutana, Helena. Dili ko kadugo sa Celes. Pero nasuod siya sa akong kasing-kasing tungod sa iyang diary. Pero maingon ka nga, diary ni sa imong inahan. Ang akong inahan ang gibinlan ni Celes sa iyang diary. Si Mama na ring. Sorry nga namakako nimo. Sa dihang gibasa na ko ang diary ni Celes. Ako ang gisakitan sa mga nahitabo siyang kinabuhi. Gibati ko nga. Ako, mao siya. Helena. Lando, ni anas akong kasing-kasing ang sugilano ni Celes. Mao nga gusto kong makakita siyang naong. Ikaw ba mo ang tuya na Siles? Oh, naglagot na ko ni Helena Franco. Julia, kinahanglan di ka magpadala sa mong kalagot, ha? Pagti ko kasing-kasing ang Silina. May mga lalay siyang bukoy. Iyang uyuan. Unsa? Dunay uyuan si Helena din eh. Oh, umao kini ang mikulata ni Bande. Ug nahandog na si Bande. Sa mga labot pa ni Helena. Pero kinahanglan mawa si Helena. Usbo na ito nga plano. Unsa naman sab? Magkunahurata og lahing pagi. Manghinaot kung nakasabot ka na nako, Lando. Kung nga makahilak yun ko bahin ni Celes. Moment ka na ang tinuod. Lando, tabangin na lang ko sa kong buhaton iyong dapita. Sige. Susiyon ako kung kinsa nakapalit sa yuta sa imong inahan. Salamat. Ug bahin sa picture ni ng Siles, usahay makatabang nimo anak. Ha? Si Sir Alejandro ra. Uwa siya nahipos na picture ni Celes, Lando. Kung mauna, di ka makakita sa naong anong Siles sa bata pa siya. Pero, ayaw lang pagpakawa sa paglaom. Tanan mong gusto ihatag anak sa Ginoo. Sige. Pahaway na. Good morning, Sir Alejandro. Good morning. Maayo ba ang imong pagkatug? Maayo raman. Kumusta ang inyong lakaw ni Lando kagahapon? Nasusi ba nimo ang bahay ni Celes? Sir. Og, may nakuha ko mga butang-butang niya dito. Unsa man? Panapton. Og picture frame nga napapas na ang naong sa babae. Mahimo ba imong dadon dinhi ang frame nga imong nakuha? Sure. Niyan ang frame, sir, Sir, gitutukan mo ko ni mo ang picture yung napapas. Si Celes kini. Ha? Si Celes. Siya ang niya sa larawan nga napapas. Sir Alejandro. Celes. Nahinumdum ko nining maong picture frame. Gwapa kay siya ni maong hulagway. Ako ang nagkuha ini. Ug akong gipadevelop ug akong gihatag niya.
Usa sa akong hilig sa unang panahon, mao ang pagpanguha og picture sa mga lugar nga akong maadto. Tinuod ka, sir? Oo, husto. Sir? Ano nahilom ka? May karaan kong kamera. Nalimtan na nako. Pangitaa kini Helena. Unsa? Karon pa ko mahinumdum. May kamera ko nga film ang gigamit. Ug nakuhaan akong hulagway sa silis sa iyang duyan. Unsa? Pangitaa kini Helena. Asan ako pagitaon, Sir Alejandro? Sa budiga sa luyo. Unsa? Posible nga nahipos kini og apil sa mga karaan namong mga butang sa luyo sa may budiga. Sige na, patabang ni Manang. Nahibaw sa sayawi sa budiga. Ginoo. Makita lang ta nako ang kamera nga giingon ni Sir Alejandro. Asa ka ba kagnaw? Shane, Ganun nagdali ka man, ha? may toyo ko sa kusina. Pagkaakit ni mong naong, estranyo ka rin tinhi. Unya, mura kag tag-iya ining paya nga magpaso-paso. Shane, mahimo ba? Ayaw kog alihi. Nga naman, masuko ka? Sige, suko lang. Shane, please. Pahawa na sa akong agianan. Doon ako yung importanteng buhaton. O sa man ko na importante ni mong buhaton? Helena? Wa na kay labot ko doon sa buhaton ko. Muhangyo lang ko nimo. Please, nagdali ko. Gisugo ko si mong amahan. O sa may kisugo ni papa ni mo? Amo, Rani. Pahawa na. Di ko mo pahawa. Asa man ka? Mubalik ka sa agi? Tuwa siya paingon sa gawas. Palakuton ko ning animala. Ginoo, tabangi ko. Patasip ni taon na akong pasensya. Makalagot-lagot kaayo sa Shane. Tigid maayo batasan. Murag patang way buot. Milipot na lang hinuon ko din sa tubangan. Paingon sa luyos kusina. Asa ka? Naanasab ka? Natural nga na ako kay amo bayat ning pay. Og bisag asa ko paingon, og gusto mo pundo, makapuot ko. Moinom kong tubig. Dili mahimo. Shane, please. Ayaw kong sunguga. Nga naman, kadapaton ka na nako. Sige, dapati ko. Sige, kay ikihata ka. Giuhaw ko. Moinom ko og tubig. Dili ka mahimo mo inom sa among tubig. Kay bawo ka, Shane. Abno, ginaay ka. Hoy! Ay ko nga nag-abno, ha? Dili ko abnormal. O ano? Normal pa ba ganun ang imong gibuhat? Nga imo man kong ali-alihan? Nagtrabaho ko din ninyo sa inyo. O niya, dili ko ni mo paimnon? Normal pa ba ganun ang batasan, ha? Ouch! Ayog na bagang akong kamot. Sakit! Ano? Gitod bang gitod na? Sultihan ka lang. Dili na uso karon na magpadaog taog. Nakabati ka. Aray! Mami! Ay, hala. Kamu di ay nagubot din, he? Pantay lang kang mama. Isumbong ka ka. Imo kong gilubagan sa kong bukton. Mama! Hinday. Abno yun. Ay nga nung nagubot man mo din, he, oy. Doon ako'y tuyo ni Manang. Pero, sigihan ko gali alis maldita. Makaitok nas utok ang batasan ang bayhana. Diin man day maliwat, idi sa inahan. Unsam day tuyo mo na ako inday Helena. Kuanang, may gipapangita si Sir Alejandro na ako as bodega na ako na nimo ang yawi. Oo, huwat diha, kaya akong kuhaon. Pagbantay ha, basin kung adunay sud nga bitin ng budiga. Ha? Pila nakakatuig nga wa na maabli he. Aun siya may kuhaon mo diha. Kara ang kamera Manang. Tabangi ko sa papangita ini.
og sunda og ayo say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Generica Vidal. Nahisulat sa hangin. O palihog dahil ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.